Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Patay ang duha ka magsuong batang lalaki human halos tulo ka adlaw nga na-trap sa usa ka guba nga sakyanan sa labason sa Buanga del Norte. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nadugta na diyang nadiskubrihan kining duha ka mga batang lalaki nga edad 5 ug 6 anyos sulod sa usa ka guba nga sakyanan nga nakaparada sa usa ka shop sa Barangay Lopok, Labason, Zamboanga del Norte pasado alas 2 sa hapon adlawng Martes. Sumala sa kapulisan, niadtong Domingo, January 26 sa hapon, nagdula og nanguha puno og bayabas ang mga biktima sa lugar kauban ang usa ka batang babae nga ilang kadula. Apan miuli kuno ang kadulang batang babae nga naghilak tungod wala nahatagan og bayabas. Sa kahadlok sa duha nga mabunalan, nanagan kini hangtod nga nakakita sa gubaon nga pickup truck sa usa ka shop ug didto sila nanago. Apan nalak na di ay sila sa maong sakyanan. Na-trap sila dito kay kanini ang pick-up truck kuan man gud siya gipaayo and then dugay na ni siya kaya nga gibilin sa shop unya ang kini nga pick-up truck tinted ni siya dili gid siya makita nya nakabutang siya diri sa daplin ning isolated kayo nga lugar aning shop nga dili gid siya mapansin. Gisuwayan pa sa magsuon og abli ang sakyanan base na sab sa mga nakitang timailhan. Apan wala na sila nakaabli pa. Gitry atong tuang magulang o pukpok ang salamin, gitanggal ang center mirror, nabasag tong windshield pero dili gid siya makalusot kay igo lang siya nabuak and then kining sa front seat pod nga salamin nabuak pod. Pero dili gid siya inap. Ang mga biktima nadiskubrihan na lang sa dag-iya sa shop tungod nanimaho na. Dugang sa kapulisan, nagpablatter pa ang inahan ini tungod sa pagkawala sa duha. Yawa dyan po ko gadahom nga nganong naabot sila ditong dapitay. Lord kayo ito sa sulod. Atong anak ato yung bantayan. Kung doon na may magpaayo sa ila ang shop, be sure nga before mo hawa sila sa ilang sakyanan, close gid ang tanang pertahan. Nakatakdang ilubong ang maong mga biktima karong adlaw. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio. Efren Mamak. One Mindanao.